ulay o nahimungkaw. Doon ka na ito ilansang sa krus sa suko ni Poncio Pilato. Nag-aantos siya na matay ng lubong. Sa ikatulong adlaw na panaw siya matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit o naglinggo sa tuo sa mahal. Pubalik siya nga makimayaon ang pag-hukom sa magbuhim sa mga pinatay, ug ang iyang inharian o walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang ginumagahatag sa kinabuhi. Nagaygan siya sa mahal sa anak. Dungan sa mahal sa anak, isimpa siya o himaya o pisoki naagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko, nga simbahan. Nagailang kami sa kabunyag, alang sa kasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga pinatay o sa kinabuhi sa maabot na kalimutan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoo kang Hesukristo nga uban kaniya, mubukas kita sa tanan natong panginahanglanon o tanang kapulian. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo atong balikon. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, nagutom alang sa katilingban, kung panag ang bitay kaayo